Hi guys, madyo adlaw natong tanan. So kuno adlaw guys, di ako sa family house. Nauli na ko. Gikan ko ng laban na. Kaantay kuan guys. Suman bulang hoy. Labad lagi ka ang uwa pag yung gapon mo ba? Das bernis sa gabi ay magkaroon ko gilantan. Ya harang giligo. Giligo na pagkasabado. Tag-10 ni guys. Kami klado. Puti rin na akong dani. Hindi ako dahil gawas kaya. Nagpatukar mas tutay. Yun namin. Ang okra dahil guys, pinamungan na. Pero nalabang-labang na kaya wala na matiman kaya bawal na mas nanay. Nanay po kayo na pagibati. Gabo. Ako lagi magpa-check up ko ugma. Chat pa ko ang amo nga. Ugma na naman kumabalik kay lain ng lawas lagi. Lawas rabay puhunan natin. Napapay ang anak maghuwat na ho. Andiyan sa pod guys kaya si tatay naikuhan makaparayat siya ako. Balik lang ko ni sounds. Yara guys. Agsili na ho, nadaot na. Ug-ukra na nanibungan ha. Anay bunga. Mugbo pa. Nanibunga. Big sili daring nanay na nabay bunga. Labong na, anay guna. Labad sa kadyo ba? Ang motor lang ang giugasan ganina. Gaya mang nanay ning meeting. Kunyara to launa, alas 4 na raman, wala pa man. Garden na to. Ubos. Si tatay man na nagipa-snack. Kape og pa. Dami ag ilang kuwan na to guys. Ito ha. Palidya. Ka nagbunga. Magbuong ko sa Malbere. Mga matag sagbot gisprehan. Magukra ma. Umana uy. Uy, agi mo kamot. Ano na yung taong ka mga libat naman. Sorry. Adi ko ma. Magbuong gani na. Yuwin ako. Sa mo, pag-subod, grabe. Lupa. Ay, so. Uwan. Mag-plug, mandi ugma. Gaya, mga ngayon.
Uy, ma, kuan. Taasa. Grabe, asin bliwa pa mga mahuman. Ma na? Huwag man. Asin. Alalan. Wa? Terus kemalik. Oh, ada bisa? Wow. Wah, ada satu. Alah, Hala ka. Lisod. sorry. Hmm? Masigo sila dana? Ako po isa to. Kuakaw. Diba? Nakarang-arang pa. Mapaguna daw dana. Mao ka. Asa? Ba, magkuhan ko panakit guys kay magluto ko dali da. Ang dadon og mas kalamin kaya ko suwa. Wa magmotor ni ja. Grabe gasolina oy nagpatubil ko 93. Aglit 93 ag litro. 93? Banha na cellphone be. Kuan sa kamay. Magluto ko suwa na ako ko suwa. Kani? Isa. Yuli sa rin bumaba dito ko. Isa. Para ugma. Ang bawal lagi. Ang dito ba? Jawa ka nang snack na eh. Wag ka mang snack. Hala. Tita tayo. Ngayon, nang snack mo gulos na tayo. Nag-inom siguro. Dodo yun, mag-ihaw. Nagtuon pa kaliksi, mag-exam magka mo ugma.
Labahin maghanang ng Aliana. Mudog ko no. Ito mulakaw man sila. Nanganiyo ito bisa sandari. Lihat sedulur dulu punya tuh niya. Mau sesti situ apa mana tuh? Kita kok mama sabun. Ang city dinay daning kwan. Hah? Dihapod. Kisa. Dinay da. Wah, ini udah kok katanya dong. Enggak bisa makan mau kau baru.